Ikaw nga sama nako nga trabahante nga mitan-aw karon sa ato ang YouTube channel. Unsay imong buhaton kung sa pag-abot nimo sa kompanya nga imuhang gitrabahuan, di na kapasudlon sa gwardiya, kay ang katarungan wa na kay trabaho, kay nabangkaruta na ang negosyo sa imuhang amo. Ikaw nga negosyante, nga nitan-aw niini nga video, mapugos ka ba sa gobyerno o madayon sa imuhang negosyo bisan lugi ka na kaayo? Ikaw nga trabahante, unsa ang imong katungod sa panahon nga mabangkaruta ang negosyo sa imuhang amo nga mo resulta nga mawad-an ka og trabaho? Ikaw nga negosyante, unsa nga proseso ang angayan nimong sundon aron mahimong legal o pinasubay sa balaod ang imuhang pagpanangtang og trabahante sa katarungan nga bangkaruta ang imong negosyo? Ikaw nga trabahante, duna ka ba'y mga benepisyo nga magkuha sa panahon nga mawagtangan ka og trabaho kay nabangkaruta na ang imong amo? Kini ang atong tukion karon sa atuang hiskutanan. Unsa ang katungod nimo nga trabahante kung mawad-an ka og trabaho kay nabangkaruta ang negosyo sa imong amo? Mayong adlaw kasama, dahang salamat sa Dios nga nag-uban na usab kita karong adlaw ning atong YouTube channel. Kining atong gihimo kabahin sa pagserbisyo sa katawhan ug sa nasod nga Pilipinas. Tabangi ko sa pagserbisyo sa katawhan ug sa nasod, pinaagi sa pag-subscribe sa atuang YouTube channel. O karon sa atuang hiskutanan, bisan kung dunay mga lagda og balaod sa pagnegosyo nga gisunod ikaw nga negosyante, way balaod aron pugson ka sa pagpadayon sa operasyon sa imuhang negosyo. Ikaw nga trabahante, dili sab nimo mapugos ang imong amo nga ipabilin ka isip iyahang trabahante bisan ug wa na siya'y ikasweldo diha nimo. Ang atong balaod ni ila sa pagkalugi sa negosyo isip usa sa gitawag og authorized cause. Di nagtugot ang balaod nga ikaw negosyante manangtang og trabahante. Apan wa magpasabot nga automatic nga manangtang ka og trabahante sa panahon nga malugi ang imong negosyo. Duna ka pa'y proseso nga angayang sundon sa dili ka pa manangtang og trabahante. Unsa man kini nga proseso? Una, kinahanglan nga magpada ka og sinuwat nga notisya ngadto sa tangtangon nimo nga trabahante, labing menos usa ka buwan sa di pa ang katapusang adlaw nga siya tangtangon sa trabaho. Ikaduha, ikaw nga negosyante magpada og sinuwat nga notisya ngadto sa buhatan sa Department of Labor and Employment o DULE nga nagpahibaw nga duna kay tangtangon nga trabahante, labing menos usa-usab ka buwan sa di pa ang katapusang adlaw sa iyahang pagtrabaho. Pila man ni kaadlaw ang usa ka buwan? Ang atong Kodigo Sivil nag-ingon nga ang usa ka buwan mosumada og 30 ka adlaw. Nagpasabot nga ikaw karon nga trabahante, sa dili ka pa tangtangon sa imuhang amo sa katarungan nga lugi o pagsirado sa negosyo, suwatan ikaw sa imong amo, labing menos 30 ka adlaw sa di ka pa tangtangon sa trabaho. Pahibawon ikaw sa imong amo nga kay lugi ang iya negosyo, kutob na lang anang pitsaha ang imong pagtrabaho ngadto niya. Nganong kinahanglan mangyud nga suwatan kadaan sa imong amo 30 ka adlaw sa di ka pa matangtang sa trabaho? Kabahin gihapon kini sa gitawag og due process diha kanimo nga trabahante. Gitawag og due process kay kinahanglan nga dunay makiangayon nga lagda ang ipatuman sa dili kapakulban sa imong kaldero. Ang tuyo usab niini mao nga sud sa 30 ka adlaw sa di ka pa mawad-an og trabaho, makapangandam ka og sakto kung asa ka na usab mahimong makapangita og laing trabaho. Samtang ang dakong katarungan ngano nga pahibawon usab ang DULE
minus 30 ka adlaw sa di kapatangtangon sa trabaho, mao nga aron ang duli makahimo og pagtuon o pag-imbestigar kung tinuod ba nga ang pagkalugi sa negosyo ang hinungdan sa pagpanangtang og trabaho. Karon kay lugi ang imong amo ug human nasuwatan sa imong amo ang duli ug human usab na padad-an ka og notisya, ang laing pangutana nimo nga trabahante mao nga, "Boss, wa pay kabaon diha, boss." Kung istriktohon ang imong amo, siya motubag diha nimo, hibayog kang lugi ta. Mangayo na noon kag pabaon. Sabta-sabtaon ko, uy. Sakto ba ang tubag sa imong amo? Ang tubag niya na kay dipindi sa pagkalugi sa negosyo. Ang atong balaod ug ang mga desisyon sa Korte Suprema dunay tulo ka bracket sa pabaon sa trabahante sa panahon nga masira ang negosyo. Ang imong gitawag og pabaon gitawag sa atoang balaod og separation pay. Kini ang tulo ka bracket sa separation pay nga madawat nimo nga trabahante sa panahon nga masira ang negosyo sa imong amo. Una, usa ka buwan nga sweldohan sa matag tuig nimo nga serbisyo. Ikaduha, tunga sa buwan nga sweldohan sa matag tuig nimo nga serbisyo. O ang ikatulo, pangupot daan sa imuhang gilingkuran kay wa kay madawat. Ato kining tagsa-tagsahon sa pagkatin-aw ang tulo ka bracket sa separation pay. Ang una mao, usa ka buwan nimo nga sweldohan ug ang ikaduha mao ang tunga sa buwan nimo nga sweldohan matag tuig nga serbisyo. Ang balaod nag-ingon nga mahimong mahatagan ka sa imong amo nianang mao nga benepisyo kung dili seryoso ang pagkalugi sa negosyo sa imong amo. Kung maluluyon ang imong amo sama sa negosyante nga kauban nimo nga nagtan-aw karon sa ato ang video, hatagan ikaw og usa ka buwan nga sweldohan matag tuig nimo nga serbisyo. Kung ang imong amo buutan gihapon sama kabuutan sa nagtan-aw karon sa ato ang YouTube channel, apan maglisod na siya og bayad sa kauban nimong mga trabahante nga natangtang usab sa trabaho, hatagan ka og tunga sa buwan nga sweldohan sa matag tuig nga serbisyo. Sa usa ka buwan matag tuig nga serbisyo, pananglitan, kung ang imong sweldo matag buwan 10,000 pesos, sa napu katuig nimo nga serbisyo, makadawat ka og pabaon nga 100,000 pesos. Kung tunga ra sa buwan matag tuig nga serbisyo, pananglitan, nagsweldo ka og 10,000 matag buwan. Ang tunga sa buwan nimo nga sweldo kay 5,000. Kung napu ka katuig nga nagserbisyo sa imong amo, makadawat ka og pabaon nga 50,000 pesos. Ang luoy, kining ikatulo nga bracket kay zero. Oh no! Zero. Sinaw kayo. Sama kasinaw sa akong simi-upaw nga ulo. Wa kay madawat nga separation pay kung seryoso nga nabangkaruta ang imong amo sa iyang negosyo. Gitawag kini sa balaod og serious business losses. Pananglitan, ang negosyo sa imong amo kay mga panapton nga para himuon og biste sa mga babay. Nihinay ang iyang negosyo kay ang uban nga mga babay mugbo o gagmay lang kayo og isulob kay nagdaginot sa panapton. Naatlan pa gyud nga sama nimo. Wa lang di ay kakahibaw ang imong amo na adik sa BI og pang 5-6 sa Turko. Hangtod nga wa na gyud siya ikapuhunan sa iyahang negosyo. Kay ang iyahang pabrika, mga panapton, mga makina, hasta pa ang iyahang relo ug kwintas na birada na sa Turko.
pag-inspeksyon ron sa duli sa negosyo sa imuhang amo. Mas dato pa niya ang ilagang pao sa inyo. Oh no! Example kana sa serious business losses. Kung ang imong amo nakasinati og serious business losses, luoy kaayo ka, kay pabaunan ka lang ani. Thank you. Moralison, panid-in ang imong amo, kay basin samar na nimo nga naadik og pangutang sa turko. Balik ta sa imuhang pabaon. Unsay mahitabo kung nagserbisyo ka sa imuhang amo og napu ka tuig og 7 ka buwan? Pila man ang madawat nimo nga separation pay? Ang balaod nag-ingon nga og musubra na sa 6 ka buwan ang imong serbisyo sa imong amo, kini isumada og 1 ka tuig. Nagpasabot nga kung napu ka katuig apan dunay lapas sa 6 ka buwan nimong serbisyo, isumada kini og 11 ka tuig ug hatagan ka sa imong separation pay sa 11 ka tuig nimo nga serbisyo. Unsay epekto kung ikaw nga negosyante nagpasumangi lang nga lugi ang imo negosyo isip basihanan pagtangtang sa imong trabahante? Nagpasabot nga dili tinuod nga lugi ka sa imong negosyo. Apan imo lang yung gikontrahan ang imong trabahante sa way igong hinungdan. Ang hinungdan ba kaha kay ang imong trabahante die hard loyalist sa usa ka politiko nga magsigi og pag-intriga sa laing politiko nga imong gisuportahan. Kon mamatud-an sa duli nga dili di ay tinuod nga ikaw na bangkaruta, apan imo lang gipasumangil nga nalugi ang imong negosyo aron tangtangon ang imong trabahante, kini giila sa balaod nga illegal dismissal. Kon illegal dismissal, ikaw nga trabahante bayran ka sa imong amo og separation pay nga 1 ka buwan nga sweldohan matag tuig nga serbisyo. Gawas ana, bayran ka usab og back wages o sweldo sa mga adlaw sukad nga ikaw giwagtangan og trabaho sa imong amo. Unsay epekto kung tinuod nga lugi ang negosyo apan ikaw nga negosyante napakyas og tuman sa gikinahanglan nga mga rekisito pagtangtang sa trabaho sa imong trabahante? Pananglitan, wa ka kapada og sinuwat nga notisya ngadto sa duli og sa gitangtang nimo nga trabahante? O dili ba kaha ang imo rang trabahante ang napadaan og notisya apan ang duli wa? O mahimo nga napadaan nimo og notisya ang duli apan ang imong trabahante wa? Unsay epekto? Illegal dismissal ba? Ang tubag, dili illegal dismissal. Ang mga desisyon sa Korte Suprema nag-ingon nga kung tinuod nga lugi ang negosyo sa imong amo, nga maoy gibasihan sa pagtangtang nimo sa trabaho, apan ikaw nga negosyante napakyas sa paghatag og notisya sa imong trabahante og sa duli, labing minus 30 ka adlaw sa di pa siya tangtangon, kini dili illegal dismissal. Kay di man illegal dismissal, dili obligado ang imong amo sa paghatag kanimo og separation pay. Apan kay nakalapas man ang imong amo sa imuhang katungod sa due process, kay wa ka pahibaw-adaan 30 ka adlaw sa di ka patangtangon sa trabaho, bayran ka sa imong amo og nominal damages o sanay ka matang sa danyos sa kantidad nga 50,000 pesos. Gamayng recap sa ato ang mga gihisgutan. Kung ikaw nga trabahante tangtangon sa imuhang trabaho kay lugi ang negosyo, ang imong amo mopada og notisya ngadto sa duli og diha kanimo labing minus 30 ka adlaw sa di pa ang katapusan nga adlaw sa imong pagtrabaho. Ikaw nga natangtang nga trabahante dunay pabaon o
separation pay nga usa ka buwan nga sweldohan matag tuig nga serbisyo o tunga sa buwan sa matag tuig nga serbisyo o way madawat kung simbako seryoso ang pagkabangkaruta sa negosyo sa imong amo. Ang atong mga nahisgutan tipik lamang sa daghan kaayo nga mga katungod o responsibilidad tali nimo nga trabahante o sa imong amo nga negosyante. Sa umaabot nga episode, daghan pa mga balaod sa pagpanrabaho ang atong pag-asawan. Ayaw kalimot nga kining ato ang gihimo kabahin sa pagserbisyo sa katawhang Pilipino o sa inahantang nasod nga Pilipinas. Magtinabangay kita o tabangi ko sa ato ang kausa pinagi sa pag-like, share o pag-subscribe sa ato ang YouTube channel. Iapilang usab og pindot ang notification bell aron mahibaw dayon ka og duna tay bag-o nga post nga video labi na sa mga hisgutanan sa pagpanrabaho. Sa nitan-aw karon ning atong YouTube channel, akong saludo kanimo kasama isip bayani ng bayan. Ako ang imong kasama, Buin Alguno, nagpasalamat kanimo. Himayaon ang Ginoo, mabuhi ang Pilipinas!